Ang among gibuhat pag training namo is nagbasa mi sa among script. Kailangan tarungon yung pag-pronounce sa among gipangbasa. Kailangan maang mga tao mainganyo sa among gipang storya. Nag-enjoy sad ko kay para kanang nagtudlo mig kaayuhan sa taga-barangay nga magtaod og kasilyas sa taga usa ka balay nya. Kahumagkuhan kalibang manghugas yung tagkamot, taga-kaon manghugas og kamot. Akong gibati sa pagkahuman og acting is lipay kay naka-jam ko nila sa especially dili na ko ka barangay ni cooperate pud sila sa among gibuhat. Nakita sa jud nako nga satisfied sila sa among gibuhat. Nalipay ko kay kadang naminaw sa ditong mga bata, naminaw gyud sila pag maayo ba nga kanang importante gyud ay lagi ang naika sila sa isig kabalay. Nalipay ko gid ako sa ilang pasundayag. Mara sa drama-drama pero para sa atong kaugalingong palawas nga malimpyo ta nga naatay CR sa usa nato. Ang programa kung dadon sa Pikas Barangay kinahanglan ang teatro ipakita gyud. Kay aron maabot kini sa to sa mga hilit nga dapit hilabi na gyud nga to sa suok-suok nga mga balay-balay nga walay kalibutan kung unsaon paggamit ang atong mga CR. Akong gustong may tabo sa among barangay kay kailangan nga sa among tagaw sa kabalay na nay CR. Padin na yung patakag libang bisag asa na lang ba. Sa ako ang tan-aw nga gusto na kong mahitabo sa barangay pagkahuman ato is cooperation sa mga tao. Ang among ipakita nila nga nindot o malipay sila nga ang kabatan-unan day sa tuburan ning support pod sa tubuok tuburan. Hello, hello, hello.